Unya karon kaning okay ra sa imuha nga alisdan ko nagbugas. Salamat gid kayo sir kung ilisdan nimo bugas sir. Nga pila pud ka kilo sir? Kuan ra, tunga ra pod kilo. Te. May wag to. Ito sa Unsa man imong baligya? kapaya sir. Kapayas? Tagpila man na? Nagpanas. Ajis. Tag-Jays ang Isa. tag-isabi na pakita na ko. Tag-Jays ang isa ni. Saan man imong halinan eh? Palit sa bukas sir. Ipalit og bugas, Gata sa bata. gata sa bata. 40 pesos may halinan na. Nagpila man kilo des bugas dere? Kuan. Sumipin ka po sir. 50 kapin. Nga tunga as kilo ray mapalit ana. Yang gatas bata unsa may naday kay anak? Naa sir. Pila pa ka buwan? Isa pa man. Aw. 5 pa ka buwan. Aw 5 pa ka buwan ang imong anak. Pero na kay bana. Naa sir. Ha unsa may trabaho sa imong bana? Okay, dira lagi sir. Unsa may trabaho sa bukid? Kuan ra. Lampas-lampas lang. Ginabay sa akin. Aw kanang mag-harvest, pasuhol. Pasuhol. Tagpila man pod ang kuan sa imong bana pod. Usahay, ang kakuan, nitag magpainadlaw ang kuan pasahol sa yaha. Tag 300 ra. Igo ra pud sa bugas o panggata sa bata. Taga-adlaw gina. Hmm. Nya karon nganong ikaw may nagbaligya na nga 4 months man kay imong bata. Wala may lain ka kuanan. Delikado og mabughat ka. Bilang sir. Ha? Bata raman pag nakuikuan. Dili ikaw may madaot na kay mabughat ka ba? Sikag bugat-bugat ta ba na imong gidala o? Mga pila ka na kilo. Kana di be makita ko be? Pila ni kilo be? Buhi daw. Kani di jud mo was mga 7 kilos. Oh. Ipalit mo gatas sa bata og bugas. Nya 40 pesos maigo din na. Tunga lang skat isa kilo. Tungas kilo. Nagkaon na ka? Wala pa lagi sir. Wala pa ka nagkaon. No, man ka nagkaon. Bugas. Ha? Walay bugas. Walay bugas sa inyong balay. Kaya nagkuan ko kaya ko nang ibaligya ba. May na lang palit ng bugas. Nya karon kaning okay ra sa imuha nga alisdan ko nagbugas. Salamat gid kayo sir kung ilisdan nimo bugas sir. Nga pila pud ka kilo sir? Kuan ra, tunga ra pod kilo. Okay ra, alisdan ko nagtunga. Okay ra man. Okay ra sa imuha? Okay ra. Tungas kilo. Basta kay makakaon ni sir. Nya wala na kay panggatas. Di lang sir. Kana na lang binukal sa bugas sir. Kanang binukal sa bugas unsaon man? Ipatutoy sa bata. Ipatutoy sa bata ang binukal na sa bugas. Tangan na lang ng asukal. Sus, narita pod in town. Sige, alisdan ko na ng tungas kilo ha. Sir. Be, ambil na be. Sige. Kwa pre, hatag lang tungas kilo na pre. Oh. Kana, Daghan mo kaayo mo sir. ha? Daghan. Tunga ras ko kilo kwa ana. Bitaw imuha na ha. Imo na ng bugas. Daghan kay salamat ano sir. Ako kay nagtabang sa mua sir. Dako na kay nagtabang. Oo. O sige, nga karon. O tagaan ta kwarta o. Para sa imong pangpalit og gatas. Napay na sir, napay bugas, napay kwarta. Sige lang, dawata lang. Oh. Sige na kay taligsik ra ba kay basing ang kuwan sa bata. Salamat kay sir. Nya maor to di na may magdugay. Kay taligsik na. Namay pa masayruan diri ba, di ba? Sir. Aw ikarga na lang na diri sa mo ha. Di pre, ikarga lang to pre. Ha? O sige o. Ikarga lang na kay paulit na pud be. Ikarga dali, sakay lang diri. Ali, diri sulod.